Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala? Nini nga atong tulumanon sa kahanginan si on a Catechisms on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, tibuok kalibutan. Lunes, tibuok kalibutan. Murag baile mga gala, no? Pizza Styles na kini sa bulan sa samantarong adlaw, samantarong bulana. Pizza size na kini sa bulan sa Enero tuig 2025. Yan, no? Nahala, no? Wala kita mahimong mahigala, gulang na kita na, Kumusta din mga kaigsuunan, mga kaparian, no? Ako mga classmates, of course, si Padre Obing Masyon din sa May Larena, si Father Kining Dami Heramis sa May Himalalod, o si Father Tonton Arnaiz din sa May sa mga lugaran ni si Padre Tonton, of course, Batinggel. Yung ako mga classmates sa Cebu, si Father Rosdel Noel, si Father Rom Narca, na ilamok ng higala, no? Father Rom Narca, si Father Glenn Vanson, si Father Joseph Anore, si Father Kipling Agrabante, si Father Omen Mahosay, si Father Melton Medida. Kumusta na, no? Mario Atienza, kumusta, no? Ako po mga classmate dito sa Maasin, si Father Dudong Cordoves, o si Padre Samuel Papa. Nala, no? Kaluos Ginoo mga higala, na paghihapon ta. Nagtingog-tingog pagitagihapon. Kumusta naman mo dahil sa inyong mga nahimutangan, mga higala, no? Ako dahil nga tibayaon usab og mayong mudto si Father Darwin Gitgano. O gingamarusab ang mga kaubanan din sa CFD Bohol. Ayan, no? Nahala, no? Maikani sila mga higala, no? Bilib kay ko nila, no? Ilag yung gigahinan og panahon pag-research, gigahinan kun nilang panahon sa pagbansay, no? Aron nga mapanalipdan gyud sa mga tong baruganan isip mga Katoliko. No? Tanan pod mga CFD, no? Dili lamang si Father Darwin ang tanan gyud nga mga CFD, no? Sa manang meaning og CFD, Catholic Fire Department, dili Catholic Faith Defenders, no? No, may mudto na kanatong tanan ang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskays panglawas ni ining kamuntuhon. Kumusta naman kanong pulding? Ay, okay na kayo ko pa dahil wala na kayo problema. Ikaw, Mr. Cheng, okay na kayo kumpadre, no? Wala na ko problema, no? Okay, no? So, hala, rin tamang hingala sa CBCP News, Balitang Simbahan, ini Kabuntuhon. January 6, Archbishop Charles John Brown, ang atuang Papal Nuncio to the Philippines, hingusgan gyud, no? Ang iyahang pagtudlo batok sa pagpamakak. Matud pa ninyo, it's not good for a Christian to be a liar. Ayan, no? So, muna nga, kitang mga Katoliko, kitang mga Kristiyanos, we should be guided by the Spirit of truth, no? The Spirit of truthfulness, no? Nga kuan gyud ta kanang magmahimo gitang magmatinud-anon, di ta magmamakak-makak ana, no? Kanang pagpamakak mga higala, nagpasiugdag yung una na kabulukan kinsa si Satanas, no? Sa dihang iyang gibakakan in town si Adan ug si Eva, no? Nga ukira og mukaon mo ining mansanas nya in town ang duha pod dali pod in town nga nadani sa mga tamis nga pulong sa bitin ug nakasala in town, no? Muna nga kita ang mga Kristiyanos di gyud kita madalas sa mga pulong sa pagpamakak. Unya balita kan gitudlo sa atong talahurong Santo Papa ang kalinaw and protection of life mao gyud ang sentro sa pagtulunan nga gitudlo sa atong mahal nga Senyor Santo Papa didto sa Roma, no? Kalinaw, peace, no? Muna nga baguhay pa lang
nanawagan in town si ang atong talahorong Santo Papa og ceasefire alang sa mga nasod nga nagkagubat sa pananglitan sa Ukraine, nga gisulong in town kini sa mga Russians, sa mapananglit sa mga Israelita, nga gisulong sa mga Hamas, nga hangtod karon nagbinumbahay pa in town. Muna nga nanawagan in town kini si Pope Francis nga unta panahon sa Pasko mag-ceasefire. Dili lang kay Pasko ra, kung dili sa tibuok tuig yun. May nguto na kanatong tanan mga higala. Aliala ako lang gihapon kini inyong ubos ka alaga. Kumusta na mo da sa Facebook, no? Kumusta na mo da sa Facebook, no? Kumusta na mo diha sa book diha sa Facebook. Kumusta na to mga igsoon din na nakugihan kayo nga magnaok kay kaila mahigala nga walay mga tulog, no? Muna gitawag na tug sleepless night tungod sa kanunay pagsunod sa mga posts sa Facebook. Makalingaw man gyud tinuod, pero ako dili kay ko mo lutid na Facebook kay makawalag trabaho. Ako nga doon ako bakanteng oras, mga 5 to 10 minutes, tanaw-tanaw po og Netflix, usahay tanaw-tanaw po ko sa Facebook, tanaw po ko sa YouTube ni Mr. Atang, okay, so daghan ako maminaw man jud po kay Mr. Laagan, Mr. Atang, daghan man sa Facebook nga sa YouTube, no, nga malingaw po ko ini nilang grupuhan nila ni Mr. Laagan o ni Mr. Atang, no. Okay, kamao pa sila mga bataan, no. Kini sila si Mr. Atang mga bataan ni, kini si Mr. Laagan mga gula po ni. Bili pa ko ninyo ha, sige haragi na inyo hang mga makalingaw, malingaw man ko. Muna pero dili lagi ko mulutid kay daghan ba ko kay trabaho po. Muna nga mukuan dagyud ko. Ato ba dahil kumusta ako, no? Nga to ang mga kaparian, Lukop, Kabisayan, Mindanao, no? Si Father Umud, no? Father Umud, no? Daghan kayo ng fans diri si Ayungon, si Father Umud, no? Daghan kayo sa fans. Tamo, appeal po gani si Father Gitgano, no? Maling daghana kayong fans na diri kay mo lagi na, no? Makatubag sa mga pangutana, sa mga laing sikta, o makatudlo po labi na gyud ni ining iyahang mga pag-exorcism, no? Kami diri ko anda may catechism ra gini nga moha. Kami diri dili ra mi anang exorcism kay may mga gitahasan man gyud. Diri sa amoa sa Diocese of Dumaguete, ang mga gitahasan diri mao si Father Pipe Vincoy o si Father Ronald Dicamo, dili si Father Ronald Ablong, dili Father Ronald Dicamo. Father Ronnie Ablong. Muna sila yung mga gitahasan. Munang kami, unaan po yung mga ginagmay pong ulo exorcism po. Ulo exorcism po. Pero ang gitahasan yun, si Father Ronald, Father Ronald Kinig Ablong. May mundo na ka na itong tanan. Larita mga hingala sa kanang Saint of the Day. Okay, no? Sa may itong Saint of the Day karon, Mr. Cheng. Ayan, Mr. no? December pa man no? Ako mahigala tungod sa kadugay na kayo ni akong trabaho. Medyo ang mga Saint of the Day ako, araman yung gisulat mo na, nga nara, available. Ano na napipila nga wala na ako nasulat, no? January 6, Saint Andre Bisset, no? Ang Bisset mahigala, B-E-S-S-E-T-T-E. Bisset, no? Bino na tao kini si Saint Andre Bisset, Bisset. Niya antong 1845. No, niya namatay niya antong 1937. Taga Montreal, Canada kini siya, no? Mga Canadian, mga gwapong tao rin, no? Parehos ni kuan. Akong gawik din sa Kalumbuyan, no? Nga mga mistiso ba. Si Padre kining tsaka ni Christian Durango, no? Ako na siyang tawgon og sa nag-wex ka. Ang akong wex ka din sa mga mistiso man sila kay mag-umangkon biya ni Padre Frank Bomediano, mga puti ba. Kami puti man pod mi, puti og tango. Mga pution man pod ming mga akab og tango. Gani po saya gani ako gani dili na pod puti gani akong tango kay mata na lang po mo puti usahay.
He entered the congregation of the Holy Cross. So, yan, na prayerful kaini siya and a devotee of Saint Joseph. Onya, when epidemic broke out at nearby college, he volunteered to nurse. No, he asked for the intercession of Saint Joseph, and sick people were brought up to him. 1931, they built a chapel. Now it became a magnificent oratory built on Mount Royal. At 92, he died and buried in the oratory and canonized in 2010. Yan mo niya ang mga gipangsulti. It is with the smallest brushes that the artist paints the most exquisitely beautiful picture. Saint Andre Vicente. No? Sa ito pa, matupag binisayon pa nato ni, ginamit ang gamay kaayo nga brush. No? Kanabitang paint brush. Ang usa ka maayo nga pintor makahimo ug usa ka nindot kayo nga picture. Buti pasabot nga bisan sa kaubos sa atong pagkatao, kung imo kini iserbisyo sa Dios, makahimo ka og dagko kayong butang. Ayan, no? Lala, no? May muto na ka na tanan. Kumusta na mo nang hinaot ko nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay labad sa ulo, wala gitanan. Apan, unsa ganito, nagginhawa pa. Ayan. January 6, 2024. Ato karong topic, kuan gihapon mga higala, no? Kining akong mga topic sa mga higala, gikan na ini, no? Ning libro ha, no? Basig makapalit ra pud mo ani, no? Kining libro ha ba kini? Oops, no? Focusing failed. Yeah, no? Focusing na, no? Balihon na ginato rin, no? Mabasa rin, no? Oops, dili mabasa. Balihon. Catechism of the Catholic Church. Muli akong gigamit, no? Ako rin yung gihinay-hinay o translate into the Visayan language, no? Okay, no? January 6, 2024, 7:40. Kining gamhanang buhat sa Dios nga gitanyag ngadto sa mga katawhan, mao kini ang sakramento, no? Kining mga gamhanang buhat sa Dios nga gitanyag sa katawhan, mao kini ang mga sakramento. Sakramento sa bunyag, kumpirma, kompisal, santos, gamisa, kasal, orden sa pagkapari, ang orden sa pagkapampari. Mamunga kini og bag-ong kinabuhi uban ni Kristo, subay sa giya sa Espiritu Santo. Sa ito pa kung imong dawaton kinig mga dagkong buhat sa simbahan, nga mao ang sakramento, mamunga kinig maayo, bag-ong kinabuhi na. Diha sa atong kahuyang, lig-unon kita sa Espiritu Santo. Kinitungod kay usahay malimot kita sa pagampo. Niining tungura ang anaa ang espiritu nga magampo alang kanato. Kinitungod kay ang espiritu ang pinakalig-on nga mohimo ug mga kaayuhan. Ayan, no? So klaro na ha, ang mga gamhanang buhat sa Dios nga gitanyag kanato sa katawhan mao ang mga sakramento. Bunyag, kumpirma, kompisal, santos gamisa, orden sa pagkapari, o daghan pa mo ba? Wala na, pitor man eh, no? Nya mamunga kini pinaagi sa bagong kinabuhi, uban ni Kristo, subay sa giya sa Espiritu Santo. Ayan, no? Ako nang ginaingon mga higala, kining mga akong gipagtudlo kaninyo, gikuha na ako kini sa Catechism of the Catholic Church. Kining libro ha ba? Kini, no? Basta ganahan ko kung mapalitan. Nan rin daghang baligya, ni. Barato naman siguro ni, no? Okay, klaro. Saint of the day, okay na. So, rin na ta sa side topics nato, no? Ito mong oras na. Napa ta? 14 minutes pa. Alita sa mga pangutana sa usa ka awit. Yan, no? Father, how do Catholics explain our devotion to Mama Mary? Ayan, no? Nindot sa kain ng inani ba? Minaw na mo panalagsa, no? Our devotion to Mama Mary is our way of honoring her being the mother of Jesus. God chooses her from among any other creature to be the mother of His divine Son. No, mao kini ato kanang mabasa sa Lucas kapitulo 1, no, Hail Mary, full of grace, ang Ginoo naguban og nagpanalangin kanimo pagayon. Ang naghumo niini mao si Angel Gabriel. Ayan, no? Unya, Christ at the foot of the cross consecrated her, no? Si Mama Mary gikonsigrahan sa iyang anak.
dito sa tiilan sa krus sa diyang niingon si Kristo sa John chapter 19 verse 27. O niya miingon si Jesus sa iyang mga sa iyang tinunan, ania ang imong inahan. Sukad karon gipatipon si Maria pagpuyo sa tinunan. In other words, Jesus consecrated his mother to be the mother of the church. Of course, we are not worshiping Mama Mary like other saints, because worshiping is to give sacrifice or offering. Wala nato gyud simbaha si Mama Mary o ang ubang mga santos. And when we are celebrating Mass, we are worshiping because we are offering sacrifice. The body and blood of Christ. Sacrifice is offered to God alone. When we celebrate, we offer it to God alone. Sayop ba nga magdayeg kita og tao? It is wrong if we honor people. Sa tanang mga relihiyon, anaa sila. For example, ang mga Muslim, gipasidunggan nila o gitahod si Propeta Muhammad sa relihiyong Islam. Sa Gautama Buddha, si Gautama Buddha na Buddhism. Sa Protestante, ila pong pasidunggan si Martin Luther, si Ulrich Zwingli, si John Calvin, si Felix Manaro. Gi-honor nila sila bisan dili sila Dios. Kaya manangingon nga sayop ba di ay kung muhatag kita og pagmudayeg kita og mga tao, di ba siguro? Kaya mga laing relihiyon nagbuhat ng usab niya na maupod kita, bisan tuod og mahal nato ang mahal nga birhen, pero nasayod kita nga dili sa Dios. Dili siya tao lamang siya. Aduna kita pagtulunan nga ang mahal nga birhen misaka sa langit, lawas ug kalag. Sama kang Propeta Elias sa chapter 2 verse 2:11-12 o Propeta Enoch, nanaka sila sa langit. At padili lang daay kay si Mama Mary rabon ni saka sa langit, taghan po si Propeta Elias di ay o si Propeta Enoch. Ingon usab ni ana ang nahimo nga kasinatian sa mahal nga birhen. Okay, another, ang atong mahal nga birhen, aduna ba'y daghang mga anak kawas kang Kristo? Ang tubag ni anak, wala. Sa ilang pinulungan, gitawag ang first degree cousin o mga igsuon. Pananglit si Santiago, gitawag nilang igsuon. Pero Biblia, giila sila nga mga anak ni Alphaeus. When Jesus was dying on the cross, he left behind his mother to his apostle. Sa dihang namatay si Kristo, wala niya gibilin sa kuno iyang mga igsuon. Iya kining gibilin sa iyahang apostoles. Okay, klaro na. Kumusta na mo tanan? Nang hinaot ko nga ana kamuntan. Panimba mo ha, still Abi sa size biya Ang uba nagsaulog og 3 Kings karong adlaw, pero actually ang 3 Kings sa Katolikong simbahan gisaulog gahapon. First Sunday after New Year. Muna na rin bago na ito. First Sunday after New Year. Pero katong mga ginganlan og Melchor, ginganlan og Baltasar, ginganlan og Gaspar, tungod kay natawo sa pizza size, padayon na iyang pagsaulog ana. Pero kung mangutana mo unsa man gi official nga adlaw na karon padre nga gisaulog ang gitawag nato og kining 3 Kings, 3 Kings. Ang koan first Sunday after New Year. Okay? Binaw din na lang unang kinakutob. Ako lang gihapon kini yung ubus nga lagan, Reverendo Padre Gondobole. Manamilit na usab kaninyo. Kung nalangin ka nato ang Diyos, magkagaong sanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.